buntag sa tanan guys, no. So good morning di ay. Nya nagundang ng ulan. Karon pa jud oh, gabi ulan nig hangin kusog kaayo. Nya punta ko doon kang Mayamiya. Kasi ipakita ko na ning step 3 og okay na ba ni para iyan ang makuan pod ang ads na natay ads guys. Bisan karon asa ko manad to mangita og content. Di pa lagi ko pakakita as content kaya akong ngipon naghubag. Bisan na to basta mabughat ni guys. Pero ang kani ang giibtan diri sa pikas, so wala naghubag dinhi sa pikas ang nihubag kay napa may ngipon gud na tulo kabuk mga tuod ba. Nya nang hubag bitaw siya. Unang dani sa ko ang akohang mga video napa ko dani gatuyok-tuyok sa balay. So at least lang maka-upload ko. No. So thanks God kay ni undang na pud ang ulan lami kay pananom-tanom dani guys no. Nya nami dinaro ato. Padaro akong gawin diha sa unahan sa balay. Muna sa naamo ang nagnagan surkuhon pagkausa nagnagan kay butangan natong pipino ug mga batong kay nindot jud dinhi sa bukid basta naa kay magulay-gulay kay dili na kinahanglan danlog kay guys. Dili na kinahanglan mo palit ka nya gawas sa mo palit ka presko po na kay kita may tanom way mga abono man abono diri guys kay tambok ang mga yuta. So nagplano mi sa gawin nako nga mag gulayan mi. Okay. Guys, nandito na ko sa human ako adto kay Mayamiya. Kay iya iyon ang ads aron natay ads. So okay nang step 3 nga iyahang gi on kaganina. Unya, thank you so much Dino. Na monetize na ta. So magtigom-tigom na tala ni guys sa dollar. Nya thank you so much po sa nag-support nako sa mga tanan dili man jud ni nako maabot og wala mo. So salamat kayo. Manginaot pod ko nga dili mo mag-skip sa akohang mga video. Thank you so much. No, salamat sa nag suporta na akong tanan. God bless na to. Kan ang manok na to guys. O daghang kayo ang piso niya. Ano lagi pan lagi ahak na tumba ning isa. Wala natumban ni agoy. Lagi tumban man sa mga bata siguro. Guys, good morning. So karon guys na mo tubong mini mamang sa balingwan template siya og coke. So si mamang guys dito na nagulat sa lani papausi. Ako rin magdala ni sa coke. Kami daw magtubong. Padulong na ko ila papausi guys. Dito na magwat si mamang. So nagbaklay ra ko. Sarap ng dala. Ako rin igipasan guys no kay dili pakaslod ang motor ni kay diri sa bukid nag-uwan man gabi eh. So danlog yung agianan. So ako na lang magdala guys ako gipasan ang coke. Grabe dito init. Bita ko makabot guys sila ni papausi. Wala lagi si. Ako magpatuloy.
Guys, good morning. So karnay guys mo. Adto ko sa sentro. Nana ko dani sa Kamada. So naray ko paliton sa sentro guys. Sudan para sa among paniud to. Ay truck guys nag-agi. Wala na ako naka-video kay. Padulong na sila dani. Kana di dana guys, padulong na siya sa dahilig katong naiagwan diya sa matarbahante kay naisalag nila dana guys. Sara kay view dana. Usog na sa jita na hangin. Ano ko na sa krasada guys. Dito sa waiting seat guys. Dami magulat kong magtugbong mi. Kana ding gimo guys, eskwelahan na siya sa daycare. Maning eskwelahan sa Mapua Elementary School. Sa Mapua Elementary School. Dere mitig practice guys kada gabi para sa festival. Una ang stage. Nara mga props. Mga estudyante guys. Nanigikan sa para panyudto na nila. Good morning. Carnegie no palung sa Lani Chrislyn. Kuma ko si Chiche. Ano siya guys is salag. Padung na sila salag sa Dahilig. Si Chiche ko kauban no nagisihan. Guys, padulong na siya sa Dahilig. Narang na isalag. Itong yan sa mga trabante. Picture. Nice buting. Nay tubig niya na padulong sa Chiche, gibian ako. Baton kaya mong agyanan. O, diba guys? Tsada kayo ang view. Diya mo na siya ang Blanghoy. Chiche guys. Nagkuhan siya kay nasinggid ani sa pulong sa salag. Hapit tayo makaabot guys. Sana patungas nami guys. Di sa puntod. Nagchichi guys. Dire lang balay ni Chrislyn pa puntod. Unsa nga napurok ida ni Che? Ay purok 4 ni Dani guys. Naitaw? Nakaabot na mi guys. Ha? Ayun guys, Numugas sa plato. butan kayo, tago pag yun. So nara ang view pa sa bukid guys. Nara ang view pa sa Dahilig. Kana siya ang kuan guys, so kanang karsada padulong na siya sa salag. Kuy agas. Lubog bugatan nga tuloy. Kasi rin. Magikan. Magikan.
Hi guys. Oh, Follow me, follow me sa inyong paluting palo. Pauli na mi guys, ikan mila ni Chrislyn. Naglaag. Nag smells chichi. So nya guys, mag-practice na pod mi. Kay hapit na among final sa March 1 na. Mas chichi kalmado ra kayo. Ay marang guys. Ang dagan kay bunga. Nanami sa kamera. Dili wala. Ilabiltran. Masa na ulo. Mahal ka na indana da. Bye! Kinain din may practice. 20 city yung tatutaman da. Okay, para dili jud siya malimtan ba? Alas 6 gyapon taon niya practice. Buat ko ito, malisipin. Nang bisigo. Nang kuan ding kuan day. Ato ang props ni kuan. Jubilin. Sa nilas ni mo na makay sa nilas. Nan ni marang si oh. Gidna lang ito na ko. Lumot ni marang, ha? Gidna lang ito si Gilay. Gidna. Nag-chat ka sa GC na wala din sa nilas. Oo. Nya, sa ingon. Manya, nagapon na pa daw dito. Ang magdagan, mamay na pa sa Jubilin. Matagaan. Murkan kamo nang tay duwa. Nanam ay de. Nung pagkukulit. Ono pang wala. Uy nanam gyapon. Kasi, Dagan yung mga kanding og baka. So nara ditong motor day. Nagdala sa TV. Dato ila ni Beltran. A few moments later. Guys, managbuta sa kana ang manghud nako. Naa sila dani kay naa may gawins nako gud no. So nagbanding-banding sila diri. So ang nagluto guys, nagbanding-banding sila diri. Nuko. Dami kayo. Wow, sana all. Nga na po si Gawins. Gataan ko nun na nila. Nga dani ramisa. Gawas kay nindot kayo sa gawas. Nga kanida ni guys. Morning gipadaro sa kuang Gawins. Nga muni pod ni ang kuanan sa pipino kuno ni wa pa nakakuha og seedlings. Muni siya. Tabang mi danig nagnag uma guys para makakauntag gulay. Nya. Kana si Uncle Oscar na si Kiki si Gia. Jeng! Unsay giluto margarine? Napad si Papang. Aha naman inyong ala, hi guys, hi guys. Alright. Ya, nato ang agagay kalami baning bear. Hi ad naman guys, dugang ki. Oh, muni si Kiki. Sige. Kami ng kanon. Natay bulanghoy og naapod tay karni. Nya, na si Mamang, na si GR, si Kiki, si Abay, si Papang, si Uncle Oscar, og si GL. Yang mga bata na to guys, diri na to. Hi guys. Oh, dani man na si GR.
Hi guys! Sana, very good kayo. Diri na sila magkaon. Agoy ang guys! Agoy siya day! Agay, hi guys! Yan, siyempre si Gawins. Nakakain na tayo. Sunura pa siya kay guys. Kuno. Hi guys! Ako una! Ako pagdijay! Ako Magkuan na ko otro sa stand giahak nga. Kato may lang kuanan ko dito ni tata sa TikTok ba? Yung stand. Kung wala ka sumpang ito, bulang mo mga doka pa. Ang kasayo. Ni. Bang kayo? Ako naraman ako. Kahoy ya sa una primero pa. Ano tilagi? Kaya bang lagtiyak kay kayo? Wala ako Dara, ya. Wala ako Wala ako Babae. Makambrang ho. Mama dito magkaulan. Kala ako sa bago. Sa makoy, ang nagsari ko na makoy. Panghugas. Bingon kay lagi. Jim. Gabi ka na tong tanan manihapon ta guys. Nagsabaw si Kiki sa bihon. Anya. Aman si Abay ki. Video ta guys kay ulang atohang video. Abi manatubig na tagpunya ko. Tayo dito. Tayo dito sagot. Tignawa ba eh? Mga mga Hanggang na, be. Ayaw. Tingnan, ayaw. Hipon. Gimana ka, ma'am? Ang gaya tubig. Saaman. Kusog kay kuwan guys no munang murag kusog kay ikaw tikawan gawas. Grabe ka kusog ang uwan. Ganun. Right, kanon anin pang
ba murag? Dito gid dakwa ng hangin ba? Tugnaw na gid kayo. Solid no? Busog kayo. Bugay. Bugay. Tulong sa karon, na lang sa karon ako. Ang direct na ako. Ang direct na ako, kan unang ako to. Naman. Ano lang ako. Four minutes. Ako lagi direct sa Tapos na kaming kumain, so mag-update ta diri sa gawas kay kusog kayong hangin o ulan, murag bagyo guro ni guys. Kay pandantawon po na to atong mga kuan dinhi unsa na poy kuan sa update sa gawas. Mama. Asa kang gatasan dani? Pilang pagbasa na 1 to 6. Gitugnaw ang di baka ang nati asa bakang gatasan dani. Da lagi nagsilong ka malagi buot-buot no. Nagsilong siya guys, gitugnaw. Asa kayang mama dani. Kuan pa ba ni different ay December, January pa ba? Duha pa ni kabuwan. Magduha pa. Kung si Badayjay. O, para tulog-tulog na dito ka. Ano po, ni ka Daniel? Nya bot. Samang kabot sa kakao na kabot. Nya si Jiil. Oh. Ya dani po dayon ta sa guy ako mga hinayhay. So usog kayo na ang ulan guys, ulan ug hangin jud na no. Uroy ta sa palibot. Kusog kayo naghangin. Ulan na. Mamang hinalay, way pagkahumanan. Ang samni dani. Wapo. Katulog na dito ka. Nakoy piloon nun. Piloonin ako karon kung makuan ko mag live testing kog live abot ba dire ang
iyahang kanang kuan. Abot gani iyang Lagi wala Asa man na? iyaanan. iaanan kay wa man ka iaanan ang ako kay nana ko iaanan. Guba-guba ng laban. Nabaya, magkakuhay kaya, inaanan ang nagpapatito ko, magkakuhay kaya paano diyan. Unya, dari na kukutob akong video hanggang dito na lang ang kwento nako. So, daghan-daghan salamat no sa pag-support ninyo. Manghinaot po ko nga kana ang dili ko ninyo skip sa akong mga video. Dinhira ko kutob. Daghan salamat o God bless na tong tanan. Bye-bye.